Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuonan, petsa 18 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Karon ang ika-11 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 9 bersikulo 36 ngadto sa 31 ngadto sa kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 8. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila nga walay kadasig. Murag mga kardero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, panjutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Itigom ni Jesus ang iyang mga napulog duha ka tinun-an ug yatagan niya sila gahom sa paghingilin ka mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod Israel. Akaw kamo og isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, panhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Nga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo
sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.